I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ayaw kalimot, may mga tao kang gisaaran nga tumbalikon karon. Mas importante ning biyahe lablab. Suman gihinungdan kuya. May nahitabo ba dito sa Cebu? Why don't you shoot straight para namo maklaro? Bitaw. Mamay ko. Ah, Oh, uy. Guys, I'm serious. oh? Are you sure that, kuya? Oh, kun mauna. Yes, lablab. Yes, kun mauna. Musayaw ta sa kalipay. Nakita naman noon. Si Auntie ba? Musayaw ta sa kalipay. Si Auntie Merusid kay iyabi ng manok spulin. O sa inyo ikasulti sa nakabot na kong desisyon? Imog yung desisyon o kampulin? Siya ang nagdali? No. Miabot lagi sa kung hunahuna nga panahon na sabtingali. Aron hatagan ako atensyon ang hangyo ni mama. Nga, upahimutan ako. Ano makakita siya apo? Pangutan na sa ugo sa imong kaugalingon. Kung ready na bagyo kang tinuoray, kuya. Kay, para na ako. Napaydagan kayo nga angay nimong tugkaron. Si Pauline na bagyot. Siya na lang ga. Think it over and over again. Kadili ko gusto nga magbasol ka. Marag sa'yo pa manggut kaayo, aron mo decide ka. Aron magpahigot na. Sa imong paggunaw na, kinahanglan sad nga imong i-consider ang imong status karon. What I mean is, ang imong gibuhat karong panahon na. Sa klarong pagkasulti, ang imong passion. I know, nagyatagan sa nimo og pili ang imong pagka-charity vlogger, Kuya Del. Ang imong misyon nga pagtabang atong mga uyamot nga angayan gyud utang hatagan og pagtagad. Dili lang nimo, kun dili sa tanan gyud. Kun doon nalay concern sa atong isig kaingon nga way pad nga wa gyud matagad sa mga tao nga doon nagimahimo aron unta sila matabangan. Mana ka? Ako na sad. Human ako gaw. Gusto si Shane gaw. Gusto Kana, yun. tingog sad gaw. So, ay ko na una og pangutanang imong kaugalingon gaw. Kung andam ba nimong i-give up ang imong misyon? Kung sa dili na mahibawan mo, demands Pauline nga kinahanglan nga imo ng biyaan. Correct? Di mo ko na ito matag-an ang huna-huna sa tao gaw, di ba? Parehas ko ron nga. Imo ming gipakalitan. Hope nga dili ka ma-offense sa mong pagpagawa sa among huna-huna karon kuya ha. Ayaw ka bala ka. Naibaw man ko nga sugo na sa inyong pagmahal nako o pagka-concern sa akong kaayohan. That's right. Thank you. Ako na timbang-tibangon. Maintag na nana ni unod no ang kamuti, ada. Kay naibaw ko, ipanggutom na rin sila si Papa o si Mama. Hasta nga ako mga manghod kay taas na kayong adlaw. Sige, paspas og kaut. Kay para lungag dayon. Kay ako sa imong maniho og pangutlo sa mga udlot para malapwaan sad dungan sa atong pagtak-ang anang kamuti. Ikaw sa diha gigutom na sad na pa. Gigutom na gid ka kay nay aksyon na kag pangluspad. Sa pagkatinuod lang, ganiha ram hapdos bitaw ang akong tiyan. Sa ako palang pagmata ka ganiha. Gabi igigutom naman ko kay pila gusto kabukamuti ang amo na lungag. Inahutdan ni. May nalang gani kami sugot na nanay nimo nga mangahot mis inyong tanong. Ay napagsigi og istorya aron makalungag ka dayon para makakaon na dayon mong tanan. Anak, kanusa pa ka mausap ang atong kapalaran. Kung matuman na unya ang akong pangandoy nga makahuman jud ko sa pag-eskwela, Papa. Hatagi lang jud ko og higayon. Ali, unsa makay akong buhaton aron mahatagan og katumanan ang imong ambisyon. Di ba? Pero may mang ipahinumdum sa tong pastor kay naman bata, Papa. Nga naay Ginoo sa langit.
nga buutan ug andam nga maminaw sa atong mga pag-ampo. Ug sa dili lang nato mahibaw-an, ihatang dunggon ug tabangan. Dili ta mapakawa sa atong paglaom, Papa. Kay mituo ko nga matuman ra gyud ang akong mga damgo. Hinaot pa uta. Ana. Hey, nako gang o, nasuko ka nga akong gihakan. Ha? Masuko yun? For what reason? Ambot ni mo, tubakang kaugalingon nimong pangutana. Please don't get me wrong. Nakalitan lang gid ko. Mao nga hingon atong akong reaction, babe. Sorry. May problema ka? Ha? Dili ka makalimot na ako, Dan. Pila ka adlaw ta na kang napanid-an. Wa ka sa mood. Focus sa layo ang tinanawan ug tulala. Mahimo pa ka kung mahibaw-an kunya, no? Or kahasol ba ng imong gibati tungod sa akong demand nga? No. Ako lang gyud na kung unsaon gyud para mamahimong memorable gyud ug dili gid makalimtan sa tanan nga manambong ang adlaw sa tong kasal. Really? Yes, my dear. I love you. I love you. I love you. I love you. Pero, Yes? Ganun na may pero. tinuod na ka na. Huh? Last time, maayo pa kay natong sapot. Nga mulargan na. Mularga dayon tag sa'yo para makapauli na dayon sa Cebu. Pero kung unsa man ang imong ka-eager nga makabiya dayon dinhi, ingon sad anak kadali ang pagkausap sa imong una-una. Nga dili lang una na buhaton. Without telling me sa rason, wag gani ka mangayog sorry. Maong karon, pwede pa nga magpakatotoo ka. Dili sayon kung mapitan ang akong kahinamdan. So guys, this is my final decision. Magminyo na gyud ka? I hope mi-come up ko sa husto nga hukom lab. So, in love na gyud ay ka, kuya. Yes. Then good luck. Nahibaw na si Glenn? Wa pa yun. Mga tutos bukid ug maog sayo tamugikan, ha? Sayo mugikan. Magikan tag sayo paingon sa syudad para nga makalukat na yung tag-ticket sa eroplano para sa Cebu. Wa to sige lusot man. Madayon ko sa pagkabisman din eh. And me as the maid of honor? Siya na magbuot, ana, uy. Parehas mo si Glenn nga kinahanglan gyud nga kabahin mo sa entourage. Si Pauline ang pabut ako, ya. Ang iyang gusto ang tumana. Kanindot sa kong gibati. Kagaan sa kong lawas nga mibangon karon. O kalipay na ko nga. Oh. Ngino nalipay man ko sa... Huwag ko magkasapot. Pagklaro diha ha. Murag lisod ra ba kang bantayan kung ikaw mo'y mabuang kay... Hoy, ikaw pa. Nganong imo mo kong buangon? Dili pwede nalipay lang yun ko. Kay milaom ko nga usa ni mga adlaw, matuman ra ang dugan na akong gilauman. Nindot man ko kayong akong damgo kagabi, Ada. Pagkanindot jud kaayo. Mao di ay. Nalipay ka kay nalingaw kas imong damgo. Pero, unsa man sa imong nga damgohan di ay? Kuan, nagsakay ko na ko og nindot kaayo nga pagka-decorate nga auto. Ha? Auto? Gidekoritan? Hala? Uy, naunsa ka, uy. Nga namihila ka man. Porlon! Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for
for the next episodes. Bye!